Amen? So, kumusta man mo? Ha? Kumusta man ninyong simana? Ayaw makabalaka kay natay paduwa unya natay kanang himon activity nga magkumusta anay taon ja igsoon. Mo ni siya among nakatunan sa time nga ga-seminar mi sa ngaging simana. So si Miss Lee or Miss Sang kanang nagtudlo siya namo igsoon. Dili wala siya nagtudlo kabahin namo og daghang mga butang kundi nag-share siya namo og kanang usa ka pamaagi nga kitang tanan kana bitang maka fellowship unya maka share sa atong mga problema sa kinabuhi sa pamaagi nga tabangan tagampo sa matag usa. Amen. Sa moto nga pag Monday sa hapon hangtod Tuesday to ami sa Madison Garden. So gipasalamatan namong Ginoo tungod kay usa nas pamaagi pud nga ma-relax or ma-renew ang ato ang atong gugma o ato ang kusog para sa Ginoo kay bisan og kanang nanarabaho ta naghago ta pag-ayo need gitag pahulay. Amen. Need ta og kining recreational nga mga activities. Kana bang mga malingaw ka kanang malimtan sa nimo ang mga problema, magduwa-duwa sa mo, ingana bitaw mga likog swimming pool, duwag billiard bisig di hibaw. Ina may prize na among paliga sa billiard ba. Kani si Pastor Alwin bisag wa didto ni pinurmahan sa kamot pero hindaog ning na first siya. Mutong kay katong duhaan 9 balls on kuno to kanang ug maka-shot sa 9 may mudaog ditso na siya kay siya may sige ka shot sa 9 pero napildi lang siya ni Pastor Dunas tungod kay si Pastor maayo man but anyway kanang daghan kay ming katunan lipay kayo may ganito tungod sa among kalipay kuwang ni migtog tungod kay sige rin activity ba atong dapit dayon motong kanang madaugon kay igsuon niya sa ako nga experience dili gid ay tanan sa kinabuhi pro problema lang naa kundi naagi kalipay diha sa Ginoo. Amen. So dito na magdugay ang ato ang pulong igsuon makita siya sa kining Galatia 6 city hangtod sa Jason. Agi nga mga Domingo nagisgot ta kabahin ni Jesus atong gisgutan ang tanan nga the 7 I am of Jesus. Nga siya kuno, Dios siya. Ngayon kag I am, napasabot nga self-existing one ka. Walay nagbuhat nimo, ikaw ang nagbuhat sa tanan kay Dios man ka. Nga, we prove that Jesus is really God. Tungod kay, na mga butang nga nabuhat niya nga dili kayang buhaton sa tao. Nagbuhat sa mga milagro nga dili kayang buhaton sa tao. Then, giklaim po niya nga Ginoo siya. Wala siya nag-hallucinate, wala siya murag gilisuan siya nga Ginoo ko. Ginoo lagi ko wala siya gingana nga wala siya nailisuan but iya jud gi-claim nga Ginoo siya tungod kay tinuod kay digsuon nga siya Ginoo. Amen. Mo na nga sa atong kinabuhi atong hinumduman nga sa gingon pa ni sa akong asawa ganina nga God is in control of everything. Mabalaka man ta usahay mahadlok ta but hinumdumi nga nay Dios nga nagpahiluna sa tanan natong mga pag-ampo sa kinabuhi igsuon. Amen. So Galatia 6 mabasa diya sa 7 hangtod sa 10 atong basahon kung nakadiha say amen. Amen. So ingon ang verse 7 ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios ang ipuga sa tawo mauusab ang iyang anihon. Kung magtanong siya diha sa uma og lawasnong niyang mga tinguha gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanong siya diha sa uma sa espiritu maani niya gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. Verse 9, busa, dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo, kay kun magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa mga bunga niini. Verse 10, busa, samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Makampo tauna, Ginoo among gipaubos among kaugalingon sa kining sa ingon nga wala may mabuhat kung wala ka sa mong kinabuhi. Lord, we pray that you will forgive our sins, O God. Salamat, Lord. Hugasan nimo ang tanan ng mga kasalanan o ginaot Ginoo nga ang imong mga pulong karon mahimo ning sulab, mahimo ning instrumento nga may maggiya sa among kinabuhi, Lord. Kay bawming makasala gihapon mi, kay bawming nagpalibutan mi kanang kalibutan nga puno sa mga pagpakasala
But I pray, Father God, nga ang imo mga pulong mo mutisok, mo matanom sa mga kasing-kasing, mubungan ni Ginoo pagkamaayo, mubungan ni o Dios og kanang pagkamalipayon, pagkamadasigon sa pagpangalaga diha kanimo. Salamat kay Lord sa tanang pabor, panalangin kadaugan imong gihatag mo nang walay laing mabayaw, papasidunggan kundi ikaw lamang. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus ang tanan moingon. Amen ug amen. Atong papakan si Lord igsoon sa makausa. Hallelujah. So happy Lord's Day sa makausa. Na si mong taparbing happy Lord's Day with a smile. Smile ka happy man. Happy Lord's Day. Okay, salamat sa Ginoo sa tanang pabor o kaning ulan igsoon. Nagtuo ko nga ang ulan ingana kadaghan ang panalangin nato nadawat sa matag adlaw. Amen. Nagtuo ba kana igsoon? Nga dili lang taligsik ang imong panalangin nadawat kun dili sama sa ulan. Usahay mo ganang mura ganig bagyo. Tungod kay grabe ka maayong Dios tong kinabuhi. So, ning tagon, let me share to you about enjoy now, suffer later. Subtitle, suffer now, enjoy later. So, mana siya sa ning tagon magisguta og magpili ka. Maglipay ka karon or magantos kas umaabot pero magantos ka una nya magmalipayon kas umabot. Okay? So sa kinabuhi igsoon, sa Bible na duha ka na story didto nga kining gisugutan ni Jesus kabahin sa rich man og si Lazarus. Familiar ta diri bisan pa man ang mga Kristohan nga sige na paminaw og basag Bible. As we all know, ang dato mga igsoon kining ingon ang Bible na buhong siya sa mga butang, mga maayong butang kada adlaw. Say, kami yung tananan, sana all. Ngayon naman, kada adlaw kuno siya nindot ang iyang sinina na igatiman niya. Dili na siya manglaba, dili na siya manglungag, dili na siya mangahoy, dili na siya mo trabaho sa hanging bridge. Dili na siya mga applied trabaho sa mga mall, dili na siya manglimos. Wala siya problema sa kinabuhi, nga naman tanan provided sa iyang gingharian tungod kay hari man siya. Kay rich gani. Unya kada adlaw lami ang iyang pagkaon, napay muhungit niya, napay mupaypay niya tungod sa iyang pagkadato. Naari ka sa pikas na ay usa ka tawo nga si Lazarus, pobre siya, contradict sa mga dato, gani ang iyang lawas na puno sa nuka. Dili pud niya siguro hangga, di pud ni monkeypox. Basta kay puno sa nuka ang iyang lawas kay wala siya pang bioderm, wala siya pang sulfur, wala siya pang safeguard. Nya wa siya ligo siguro kay pobre man siya. Unya ang iyang pagkaon mumhulang sa matagak sa lamisa sa dato. Kasi ilang kultura mga igsoon, pag pobre ka, wala kay bili sa ilang nga dapit. Basta dato ka, high class ka nga quality pagkatao, inviteon kanila sa ilang mga patigayon o mga celebration, pero ang mga pobre, ilarang nang i-chapwera. Gani sa Bible, mo na matingag ang anong naghuwat raman si Lazarus sa mumho nga matagak anuman tungod sa ilang pagkahakog di nila tagaag pagkaon ng mga tao nga pobre. Ingana sila kahakog in terms of mga pagdeal sa mga pobre. So mo nang si Lazarus tungod sa kaluoy niya magampo siya nga naay mumho nga matagak or manok nga bisag bukog nga kitkito na lang gamay. Tungod kay dili sila tagaan sa mga dato. Nakasabot sa story. Pero miabot ang panahon ingon ng Bible nga silang duha namatay. Dayon pagkamatay sa dato ingon ng Bible nag-antos siya sa grabing kasakit ngadto sa kalayos impierno unya ang mao nga pobre naa siya natapad sa dapit diin naa si Abraham. So to makita mga igsoon nga ang dato nag-enjoy now, nag-suffer siya later, di ba? Pero ang pobre nga si Lazarus nag-suffer siya sa kalibutan pero nag-enjoy siya sa tapad diin na dito ang presensya sa Ginoo sa gingarian sa langit. Amen? So ito makita mga igsoon nga bisan ato nga istorya, seryoso si Lord sa atong kinabuhi o atong istorya nga dapat ingana usab ta sa atong kinabuhi. Amen? What I mean is dili gapasabot igsoon nga malipayon ta karon sa kalibutan tungod sa imong kwarta kadato og pagpakasala. Dili siya garantiya nga sa gingarian sa langit ay human sa katapusan sa kinabuhi magmalipayon na pugkang ngadto sa human sa kamatayon nimo. Kay bisan ang si Lazaro igsoon luoy kayo siya sa kalibutan pero nag-enjoy sa kalipay kauban ng Dios. Pero aga pasabot nga magpupuri-pupuri na punta.
Kay basig mingot ang sila sa Ros gani namulit og mumho, mangmalimos ta kanunay, di ta mo trabaho, dili ta mga apply trabaho, di ta mo eskwela kay malangit ra man gyapon ta. Nasabtan ko ninyo mga igsoon kay wa ka pasabot nga pobre ka moto kas langit. Ngano man, kung wala kay relasyon sa Ginoo bisan pagluoy kitas kalibutan, dili gyapon ka makatagamtam og kinabuhing walay katapusan. Nakasabot bang tanan? Murag gitugnaw ang tanan ba? Galugos ug amen. Okay, padayon ta igsoon. Nakoy klarohon sa matag usa nga sa kinabuhi igsoon, usahay tudluan ta sa Dios og mag-antos. Tanan mingon mag-antos. Kay masantos ko no. Di bitaw. Tudluan ta sa Ginoo nga mag-antos ta. Kay kung kabantay ka sa pagkabata pa lang daan nimo ngadto mag-eskwela ka, gitudluan ka sa Ginoo nga ang pag-eskwela sa elementary 6 years. Di ba? Nag-antos na ka na. Antos ka mo sayog mata, antos ka nga magbagtas pilahan, gamay ragbound, antos ka masigpaminos imong maestra, antos ka sige ka mag-project, hangtod high school nimo mag-antos na pug ka, di ba? For how many years gitudluan ka sa Ginoo samtang nag-eskwela ta, gitudluan ta nga mag-antos sa kinabuhi. Kay sa akong giwali pag niagi, walay shortcut sa panalangin. Walay shortcut sa kadaugan mga igsoon. Amen. Bisan gani kung mahuman tag-eskwela, inagdawat ito sa atong diploma o sa pag-graduate ito, first honor. Kung ma-honor pa ganito ka, di ba lipay kayo, inag-celebrate mo sa graduate, pero human ana, manarbaho na punta. So, ana nga pamagi, gitudluan pa sa Ginoo nga mag-antos gihapon, nga magsigi ka sa mata, magbiyahe ka, kada adlaw, kada adlaw ka magbiyahe, unya, hapon na po, bisag uwang init, bubiyahe gipong ka, bisag gipislango na ka, biyahe gipong ka, kay sometimes tudluan ta sa Ginoo nga mag-antos nganuman tungod sa sala igsoon kitang tanan mag-antos para makaangkon tas panalangin nga atong madawat sa matag adlaw. Amen. Pero kaning pag-antos dili man siya silot sa Ginoo sa ato alang. But ang pag-antos igsoon gitudluan ta sa Ginoo nga mahimo tang mo preserve, mahimo tang mulahutay sa kinabuhi. Kay pagwa ang pag-antos sa problema, dili ka learn ang mga tawo nga kanang mulahutay sa kinabuhi mga igsoon. Gani, dili kahibaw ang tao mutawag sa Ginoo pag walay pag-antos sa kinabuhi. Munang sometimes tagaan sa Ginoo mga pagsulay pag-antos aron kita muampo diha sa Dios. Amen. Nasa imong tapad be, amen lagi. Unya igsoon sa istorya nga atong gibasa gaganina, sa istorya nga atong gisutan gaganina, atong hinumduman nga ang paglipay-lipay dili sayop. Amen. Ang paglipay-lipay dili sayop. But hinumdumi nga hukman sa Dios kung unsa ang atong ginabuhat sa kinabuhi. Ang ingon ang Ecclesiastes, nagbasa ko ni naging simana nga makabuhat ta sa tanan atong butang atong gusto sa kinabuhi. Pero hinumdumi nga hukman kuno tanan sa Dios ang atong ginabuhat ibabaw sa kalibutan. Madayag man na o matago, hukman na sa Ginoo. That is why ang Bible gisulat siya dili lang para decoration sa balay, kundi ang Bible gisulat siya aron kita nga mga Kristohanon makahibaw ta unsay mga butang nga dili ganahan ang Dios igsoon. Amen. Kay sama atong dato igsoon naglipay-lipay man siya pong nag-antos man siya tungod kay wala siya relasyon diha sa Ginoo mga igsoon. Amen. So dili sayop maglipay-lipay ha, dili sayop nga maligo ka dagat, maglaag-laag ka, mag-exercise ka, o unsa pay butang imong ginabuhat nga malipay ka pero hinumdumi nga dili tanang kalipay gikauyunan sa Ginoo. Amen. Manang kita mga Kristohanon, bless kayo ta kay naglipay-lipay ta dili lang para sa tong kagulingon kun dili para malipay ang Ginoo. Amen ba? Nya last nga clarification, gusto na kong isulti sa inyo nga gusto po ni Lord nga tanang panalangin na kung nadawat sa matag adlaw ato kong i-share sa uban. Kay katong dato igsoon, hakog kay siya. Selfish kay siya. Wa ko sanang selfish? Maligay isda. Selfish. Katugon mo ni uban God. Kaning selfish hakog ba kanang dili mohatag unsay naa niya. Sa pagkatinud lang dili man ta pobre. Kay kung pobre pa ta magsuroy-suroy na ta atong plaza nga wala na saktong panuot. Kanang pobre igso mo ni ingana ng pobre pero kita makakaon man ta makasnack sa gani gihapon gani makahatag ipotag mga butang ngadto sa mga tao. Munang
sa kinabuhi igsoon tudluan ta sa Ginoo nga mo share good pod sa atong mga panalangin. Amen. Munang I praise the Lord sa atong mga kining sa atong mga professional diri nga church kay bisag naa sila yung mga pamilya po, naa sila gigastuhan sa kinabuhi pero muhatag ipon sila. Kamong tanan gipasalamatan ako kay bisan sa inyong kakapoy si Kenneth, si akong asawa, nani sila yung mga lain-lain nga mga trabaho, busy po kini sila silang trabaho pag eskwela pero labot simbahan busy gyapon. Sige nang sugon sige Kenneth. O pastor, sige sa pastor, sige sa pastor. Mana magpasalamat ko nila kay bisan sa ilang kabisi hingtabang sila. Kamong tanan gipasalamatan ako. Amen. Atong papakan sa Lord tungod ni ana. Kay kung dili pa tungod ninyo ako walihan. Yang wala akong silpon. Manang salamat bisag magkagamay ta usahay, salamat sa inyong mga kinabuhi. So balik ta igsoon sa atong kinabuhi, nako itudlo nga mga practical application sa ato kining unsaon nato nga ma-enjoy nato ang atong kinabuhi nga malipay ang Dios. Ikaduha mga igsoon kana bitaw di ta mag-anto sa umaabot. Amen. Kay dili biyatan natong kinabuhat insakto, dapat ay mga practical nga application in order for us nga magmalipayon ta nga dili ta mag-antos sa umaabot. Amen. Ibutang na tong estudyante ka. Di ba kay ba mo gid ka nga as estudyante dapat kang maningkamot, magtuon ka, magamakas mga project, likay kas mga lingaw-lingaw, dili ka mag-usik-usik sa imong mga oras, sa imong mga resources, sa bawon nga gihatag sa imong ginikanan, sa tuition fee nga gihatag sa ato ngano man. Kaya kung as estudyante, mag-eskwela ka unya, ang tanang tuition fee, bawang nagatag sa mong ginikanan, imo nang usik-usik, duwa kag dutad, magtagay-tagay ka sa imong classmate, magkating ka, unsa may tabo. Nag-enjoy ka karon sa imong pag-estudyante, tungod kay gisayang-sayangan imong oras, human sa mga pila ka tuig, nag-suffer na ka, mabita na nga na uban ng mga tao nga upat ka tuig, gabalik-balik sa first year. Ano man, ang ilang una-una ang pag-eskwela lingaw-lingaw ra. Kanya naghumanan nila og eskwela, humanan pila ka mga tuig ning labay. Nag-antos ka sila nga naman wa sila nagtarong sa ilang pag-eskwela. Amen. So dili po na to ibutang sa una nga naganay nagnegosyo nga wa gaskwela. Di man lagi ta pareha og kanang destinasyon sa kinabuhi mga igsoon. Amen. Mo nang nga kung gaskwela ka dapat imong tarungon gyud. Naamang kay uyab or naamang kay mga amigo nimo nga magbuhat og mga lingaw-lingaw, but imong hinumduman ba nga kung maglingaw-lingaw ko karon nag-eskwela ko, unsa nalay akong dangatan sa umaabot. Kay ang tinuod nga hamtong igsoon kanang matured nga munguna-huna, dili lang siya magtan-aw sa unsa ang yang gikalipay karubat magtan-aw siya unsa siya sa umaabot. Amen. Mura gud na og magninyo ka sa ingon ko paniagi. Dili pwede nga kung nag-uyab ka, dapat imong tan-awon ang imong self sa umaabot, mga unsa ko sa umaabot. Magminiyo me. So dapat mag-practice ko daan unsa ning pagkapapa. Dapat daghan ko mahibal-an daan kay bawno ko muluto, molaba, manilhig, mangahoy, mukawas og tubig ngano man. Para nagabot nimo adto, dili kay magpasikat na lang ka sa imong minyuan. Basig diha nang gihanap bitaw nang kansa una, but imo nang gihimo tungod kay moabot man kaana nga sitwasyon sa kinabuhi mo nang dili dapat sayangan ang atong kinabuhi igsoon. Amen. Kung ari ka sa imong pagkaon ginasulod sa imong baba, enjoy kay kang moinom og soft drinks kada adlaw. Nya imong kape kibutangan imong duto ako sarang sugar net no. Para sa imong classmate adto sa Bible school ron, imong schoolmate di ay gidiabetes ag samad gabig samad dire si Job. Amo sige nang ala Job. Basig inang kasi muyab nga biya aning Bible school og balik ka sa ang Dios. Nag-antos na kag sugod nga naman. Nag-enjoy na sa sige inom og coke. Matod pa siyang schoolmate nga silang balay sige sa ginom og coke kada adlaw. Nya kanang yang kape tam-ison niya kayo nga naman. Enjoy man siya. Sumo nang hinumdumi. Dili tanan nimo ginakaon nga lami sa imong lawas makaayo nimo kay daghan sa among balay bisan ang ako nga father. Karon di na gid siya pakuanon kay mo sigwe man panagsa. Magsigig dugo ang iyang samad ginas doktor gilugit-dugit to intel ginas doktor nga di na jud pwede inang manda natanawa. Di na lagi ka paingnon. Ngano man di tanang musulod sa kuan igsoon
maghatag yun na og kaayuhan dili gyud. Tanan nga makadaot nga gingon sa Bible, mao gani nang dili ipa kaon og ipainom nganuman. Kay bawo si Lord nga sumaabot, mag-suffer ka ana. Walay tao nga gasigig inom, gasigig inom og camping, sige kaog baboy, sige kaog mga maot nga mga pagkaon, nag-enjoy sa umaabot. But tanan gid akong nahibal-an. Sayong namatay na ospital, sige. Long, diyan mo ginapadong. Nga naman, nag-enjoy sila karon sa ilang ginakaon o ginainom na nag-suffer sila sa umaabot. Maabot na ng salamat sa Ginoo kina Christian pugo ba kay karon na learn na jud nato ba nga dapat sige kaog gulay. So una dito ko ganha gulay, sige ko likay ana. Pero karon bahalag walay lami. Usapo na lang. Sige inom og kanang mga maayong tubig. Sa una, kusog kay kuminog soft drinks, mga bisagunsa basta kay malipay ko pero karon Yakult na. Mga sa to mga kining yogurt na imnon, nga yan ba, mga Nestea na nga mo na pang sige nag-inom og tubig. Na dili na sige kaon og mga ganang mga tambok kaayo, tagsa na lang, sige na lagkaw gulay ngano man. Dili pwede nga mag-enjoy ka karon. Bahalag mag-antos ka sige utan basta kay maabot ang panahon nga maayo ang imong lawas. Ingon ba tong pastor kong kauban nga gusto pa nako nga makita na kong anak sa umaabot. Mo nang sige kuno sila exercise karon na og sige nagkaog gulay. Ngano man dili sila ganahan nga modako ilang anak na wala na sila. Amen. Mo nang nga sa pagkaon igso dapat maka-learn pud ana. Ari ka sa mga gikaadikan. Enjoy ka karon sige kanaog cellphone, magbuntagay ka sige tanaog salida. Ugma wala kay answer kasi kag enjoy. Wa ka katrabaho ngano man. Gapoy man ka. So dili pwede lagi nga mag-enjoy ka karon na mag-suffer kas umaabot igsoon. Dapat na agyoy limitation. Manay mo dapat nga hinahinay pud diha. Sa mga minyo na. Amen? Sa mga minyo ayong amen. Dili pwede nga enjoy ka sa imong laing babayi o sa laing lalaki. Kay tanan gid nga imong ginabuhat, mag-suffer jud ana. Naa din mga consequences, either masakit ka, maulawan ka kay masakpan ka or matigok ka. Di ara mapadong. Ngano man igsoon, dapat ingon ang Bible, i-enjoy ko nimo ang imong asawa ag imong bana. Siya ray higugmaa. Ngano man ang nagbuhat og ingana igsoon kaulawan gyud na og kalaglagan ang padulngan sumaabot. Amen. Human sa sweldo, tanang nagtrabaho yung amen. Ingon si Chingkitan nga, coffee now, pulubi later. Shopping now, pulubi later. Kaya ang mga Pinoy manggod, pag na-sweldo, ang atong batasan, pag natin sweldo, atong i-enjoy po ding sweldo nato. Sakto man na siya. Pero sa ko no, ang sweldo 20 mil, unya, ang imong gasto ni mo, 30 mil. So, may tabo, pobre ka kaayo. May ka, Lord, anong pobre ni kaayo, Lord? Nga ikaw na may nag-anmo na nga, kung unsa ang imo ang kaya na karon dapat mas ubos to kuno nimo ang imong gastoon. Mo nang sa ato man gud pag sweldo, tagay, di ba? Laglaag. Ani usahay sa mga babae, shopping dito, samot na kay Shopee la kaniyo. Love, si gamay ra kay kuan, nya nay sale pa jud. Ya pagkatoto, pagkwenta nimo, hala wala panggatas atong anak. Hala, wala tayo pang sudan-sudod si Manang nga naman. Nag-enjoy magkakaroon sa imong gusto niya, nag-suffer na kas umaabot. Nag-get sa point, mga gusto mo na nga dapat suffer now, enjoy later. Mo nang hinahinay ta sa atong pag-control sa atong mga gustos kinabuhi. Bisan gani ang nagbuhat og sala mga igsoon. Gani nagbuhat kag sala karon, enjoy pa karon ni ana. Pero human ana, tuloy kapatulugan ana. Ospital, prisuhan og impierno. Mauro dun pag magbuhat kag sala ison, ospital, prisuhan, impierno nga naman. Kung nasayod mo sa balita sa atong nasod karon, may mga sikat nga mga trending bisa sa TikTok, Facebook o YouTube ka magtan-aw, si Alice Go. Go na gid siya. Di ba? Enjoy ka sila magbuhat og sala. Tago kini sila. Way nakahibaw sa ilang ginabuhat. Then one time nasakpan sila kay way matago tubangan sa Ginoo. Karon gatago na gid siya bisan asa siyang galupad-lupad. Ngano man igsoon, ang sala gid igsoon mao jud ni kapadulngan sa kinabuhi. Nag-enjoy sila pero nag-suffer na sila karon. Amen. Kini si ato ang igsoon nga si Pastor Kibuloy. Kibaw mo nga si Pastor Kibuloy Christian siya sa una.
nangalagad niya siya sa Dios sama nato. Nga ang gisimba niya si Ginoong Hesus pero karon siya nagisimba sa iyang mga membro. Kaya nga ang Bible sa Timothy nga pagbantay mo sa mga malimbungon nga daotang espiritu nga maghunghong sa inyo Ayan na tungod kay milagro lagi siya tungod kay mag-fasting man pud siya 40 days unya makamilagro siya mo na-deceive siya sa iyang mga nahimo igsoon. Mo nang karon grabe ang pulis na silang balay. Gisulong na sila sa ilang nga balay unya mingon pagid siya nga mahatagan mo na kog 2,000 ba to kung makita mo nako. Sige, tanawan ninyo sa mga balita karon gisulong na siya na ang 8 million nga mga membro niya mingon sila nga musulong sila sa Malacañang. Nagihadlok nila si Marcos nga kami ang rason nga may daog ka karon imo naming dauton. Manang musulong kuno sila 8 million ka membro sa ilang simbahan nya mudong sila sa Malacañang niya. Panaugon nila si Marcos. Pero ang punto mga igsoon nga kung tinuod man o galing ang ginabuhat ni Kuan, luoy kayo siya. Di ba? Nag-enjoy kayo siya sa iyang ginabuhat pero tanawa. Kay sa mata sa Ginoo mga igsoon wala gyoy matago. Unsa imong gitanom imo jud nang anihon sa tong gibasa ganina. Nang rape karon mga dako-dako sa GMA ba to? Nang rape sila og batan-on kani si Jojo Nones og Richard Cross nang rape ni sila batan-on anak ni Mula. Mo to ilang gipainog pills gipahubog kunya ilang gi-rape. Mga kuan ni sila mga lalaki. Nya karon igsoon luoy kay sila naulawan sila sa Senado karon giadyo-adyo sila og kanang interview unya ulaw kay silang part kanuman nag-enjoy sila unawa sila kay bawo manggod ang mga tawo manggod igsoon nga walay Dios sa kinabuhi karon ra nang giunahuna unsay makalipalipay karon wa na sila gununag unsay dangatan nila sa umaabot maulawan ba sila mapriso ba sila wa nganuman ang ilang ginuna ma-enjoy sila silang gibuhat karon mga igsoon mo nang sa tong gibasa kaganina ingon ang verse 7 sa Galatians 6, ingon ang Bible, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios, ang ipuga sa tao, mauusab ang iyang anihon. Nakabantay mo og liso, bisan pag wala ka kailaw unsa na nga liso, mailan mo na siya, unsa na siya nga liso pag mutubo na. Di ba? Kung magtanong ka siguro og kaning bayabas or chicos, kailan mo na Star Apple. Mga ingana bitaw. May lani mo na siya nga unsa na siya nagkadako niya kumutubo na. Ay, Star Apple ini akong gitanom di ay. Ay mangga din akong gitanom kay dili ko na pwede magtanom kuno kag bayabas nya mutungha kapayas. Dili pwede nang ingana. Wala di nagtanom og unsa yang gitanom nagtanom sa globe nya mutubo ana mansanitas. Wala gid na natabo. Kay unsa gitanom jud nimo mo jud nay mubunga mutubo og mubunga mga igsoon. Ingana usab na magdepende kuno ang ato ang maangkon nga resulta sa atong ginabuhat sa kinabuhi. Amen. Balik ko na ko magdepende ang atong ginabuhat sa kinabuhi. So, ang resulta sa ato nga ginabuhat, magdepende kuno ang maangkon nato nga resulta tungod kay magdepende na siya unsay gitanom nimo sa kinabuhi. Pag magtanong ka, ingon ang verse 8, pag magtanong kag sala, muani jud ka og kamatayon. Pero magtanong kag pagkamaayo diya sa espiritu, muani kag kanang kinabuhing walay katapusan. Amen. Mo nang igsoon ayaw gid ilara ang imong kaugalingon. Kay kusog kaayo tang mangilad sa uban usahay. May mga tao nga na pero wa sila kay bawo nga ang ilang gibuhat nga sayop ila na din giilid ang ilang kaugalingon. Nakasuya na mo ginyong gilid ang kaugalingon? Na sila kay gamay no ang ingana ka no. Kana kasi mong samin ba? Nahilad na. O kita, pangita ako be. Kung nanso kay gamay ko ingana ka. Pero ang punto mga igsoon, bisa pagsaktong imong pangunahuna, pero nagbuhat kuno kag sala, o nya imong unahuna nga wa kita ang Ginoo, imo nang giilit ang imong kaugalingon. Mura kun nagatago-tago kag tan-og mga di maayong butangon niya. Wa kita akong asawa, wa kita do ka CR. Pero kita ang Ginoo. Tanan imong gibuhat sa tago, mura kun naglisong imong gitanom, moabot ang panahon nga mutubo unya na masakpan na gid ka kadugayan. Kay way aso nga dili makumot, way sikreto nga dili mabutag tubangan sa Ginoo. Kay nga naman igsoon dili maiglit ang Ginoo. Unsa atong ginatanom nga mga butang sa kalibutan mutubo og mutubo gid na. Kung nagtanong kag pagdumot sa imong silingan, nagtanong kag kanang kasakit sa iya, moabot gid ang panahon nga may ilan ginang tao nga nagdumot ka na nga naman na may bunga nga mugawas.
Unsa man ang bunga sa imong pagpanulti. Mailan yung mga si Aliw nagdumot di Kuya Kenneth kay sige niyang libakon si Kuya Kenneth. Kanay si Kuya Kenneth no grabe. Ano naman, ming bunga naman, makita naman sa imong ginatanom. Amen. Mo na nga igsoon, dili gid ka dapat imong ibutang nga dili gid di mo dili mabutyag ang imong mga sikreto nga naman. Mutubo gid na kay mura na sa tanom nga imo, mo na sa biso nga imong gitanom mga igsoon. Amen. Mo nang magbantay ta kay sa tanan atong gibuhat sa tibuok kalibutan mubunga gina siya. Mo na nga sutya mo na ko dili ka pwedeng mag-expect og kaayuhan sa kinabuhi kung abusado kasi mong lawas. Di ka pwede maingon ni Pastor Del, Pastor, iampo ko, Pastor Bican, ako yung sakit, Pastor Diabetic. In the name of Jesus, mag-fasting ko 40 days, dito ka maayong naman, abusado man ka. Mao may imong gitanom sa imong lawas. Nga mag-expect, nagkaayuhan kung ang imong ginabuhat sa imong lawas makadaot. Amen? Nga naman, dili mo pwedeng mailad si Lord. Nagtanong kag pagkaabusado sa imong lawas, dili ka mag-expect nga maayo ang imong panglawas o healthy ka. Dili jud na mahitabo igsoon. It's a big no-no. Gisa ang linya gani. Chris Aquino siguro na mo na igsoon dili po ka mag-expect o mahimo kang gawas nun sa imong sala kung nagpaulipon ka niini. Nga Lord, hinaot Lord nga makagawas na ko sa akong addiction Lord. Adik kag porn kung laki ka. Nga nagtuo ka nga pag nani mo Holy Spirit may magretraksyon si mo. Di na ko kabutok sala. Grabe, di na ko makita ko budget na ko matintal. Kinana ko ang Holy Spirit. Dili nga na, maigso. Di na magic. Di matarobot, nagibuhat sa Ginoo. Gitagaan tayo nag-Holy Spirit. Mo'y muhumong ni mo. Na nato ang ato ang desisyon kung mubuhat bata o dili. Dili pwede mo inyo nga Lord, deliver me in Jesus. Bisa pagpila ka mo, pastor, ga-deliverance ni mo. Bisa bag si binihin ba na tanang mga banggiitang pastor ng ipapare sa imo adi, dug ka ma-deliver anak kung ikaw mismo nagpaulipon pug ka. Amen. Mo na nga unsa imong ginatanom mo dinay aniho nimo igsoon. Dili pod ma-expect ka og pag-uswag sa kinabuhi kong kapulan. Lord, i-bless ko Lord. Pabunga ako mga tanom ginawa kay gitanom. Naunsa man ang istoryane, Lord, i-bless akong kaumayan wa ka nagdaro, wa ka gibilhi ka gipugas. Dili pwede nga Lord padato ako Lord kay tanang mga dato sa kalibutan nagtanom gid na sila pagkakugi. Wala gid sila nagtinapulan pag-apil og seminar, paghatag og kanang mga desisyon sa kinabuhi, nag-invest gid na sila nga naman ang uswag sa kinabuhi so need gina siya og pagkakugi. Amen. Dili pwede nga i-bless ka sa Ginoo pero wa kay gibuhat sa imong kinabuhi. Nga naman gani unsa atong ginatanom o na atong anihon. Dili po ka mag-expect igsoon og answered prayer kung wala kay buampo. Answered prayer gani so na kay gitubagan anak kay siran. Amen. Dili pwede mi nga Lord duwasa akong pamilya Lord tagay kog proteksyon sa kinabuhi Lord pero abusado pug ka mo kuan. Lord tagay kog kanang tagmaayong panglawas Ginoo lagi na dili ka pwede ma-expect og answered prayer kung tapulan putang mo ampo igsoon. Saan mo pagtubag sa mga pag-ampo kung akay giampo sa Ginoo. Amen. Ako nasukuha. Naninuod ra ko storya. Mo na nga igsoon bahalag kapoy ang pag-ampo. Sama sa babae nga wala siya byuda siya ingon ang Bible sa Luke 18 byuda siya unya mindong siya sa judge kada adlaw siya mindong sa judge nga naman kay bawo sa bisag dautan ng judge di way hadlok sa ginaming doon siya sa judge nga naman may makatabang niya bahalag sa muka niya ang judge kada adlaw siyang nagduol nga naman nagtuo siya nga pagsigi siya duol tabangan siya one time ingon ng judge di kapuy na siya balik-balik ang babae mo nang iyan na lang gitabangan ingana usab kunos pag-ampo bahalag sikag balik-balik doon sa Ginoo kay gitest ni Lord ang imo nga patience o pagtuo sa Dios kaya ang pag-ampo so dili lang siya one time ihatag sa Ginoo nimo kay dili siya genie. Usahay ihatag sa Ginoo ang imong gusto pero usahay idugayon niya kay i-test niya nga kung tuo ka ba kaniya kung di kaniya tagaan sa dugay mga panahon igsoon. Ingana usap ang pag-ampo sa Ginoo. Balik-balik kang mag-ampo sa Ginoo kay mura kagatanom ni ana. Ayaw ka balaka kay ang tanom dili siya mutubo dayon. Moabot na niyang panahon sa Ginoo magbubuan igsoon sa mga pag-ampo mutubo ra na. Manang dapat igsoon sa man nagiampo nimo karon kugi hag ampo sige balik-balik ampo sa Ginoo. Nga naman igsoon dili ka ma-expect og tubag kung wala ka giampo sa Dios. Amen. Napabangtanan.
So dili ka pwede ma-expect og kalinaw sa kinabuhi so sila pangaway. Lord, kagay may kalinaw sa mong dapit kasi ikaw pa magkuno nakaway. Sika panglibak, sika post sa Facebook. Dili pwede nga na igsoon, dili pwede ma-expect kang malangit ka. Kung dili gani kaganahan mo simba. Dili kaganahan mo basag Bible. O dili gani kaganahan mo biya sa sala. Nga ma-expect kang malangit ka. Dagan sa mga tao karon igsoon ingon ang sa kapastor si butang bugoy nga pastor ingon siya dagan ko na kayang ganang matug langit. Pero sa pagsimba dili gani ganahan. Unsa ni pag-expect nga budong kag langit ko bisa sa pagsimba dili ka ganahan. Kay kibaw kay igsoon ang pagsim kining buhaton nato sa simbahan mo po nato buhaton sa langit. Mo nang practice na kadaan. Nga musimba kasi Ginoo ni maminaw kasi ang pulong. Ikaw kung karon pa lang daan dili ka ganahan musimba, dili ka ganahan maminaw siyang pulong. Ayaw na pagbuhatan na. May expect man ka Lord, mauto kas langit pero karon pa lang daan sa kalibutan nga mao na itong buhaton sa langit forever igsuon mo nang sa kinabuhi di ka dapat ma-expect kung wala kay gugma sa Ginoo. Amen. Kita bang ganahan mo tog langit? Isang kamot. Ganahan mo to karon. Dili pa de ganahan. Ano, musimba pa man si Ginoo. So nakasabot lagi sa punto mga igsoon. So dapat di gid ka mag-expect sa kinabuhi nga imong gusto kung wa nimo buhata. Ngano man sa kalibutan, it's a cooperation with God. Dapat natay buhaton nga si Lord mo tabang gayud sa ato mga igsoon. Amen. Naag gitay buhaton sa kinabuhi mo nang ayaw jud pag-expect kung wa kay gitanom. Kay kung sa imong gitanom, mao jud na ang imong anihon. Magbuhat kag pagpakasala, moani kag pagkaulaw, pagkalaglag, distraction o kamatayon pero magbuhat kag maayo para sa Ginoo mo ani jud kag mga blessing kadaugan pabor nga gikan sa Dios igsoon. Amen. Atong pagpakan sa Lord tungod niana. So karon mohatag ko ninyo og mga example sa Bible kung unsa ka importante ni magtanong tag mga maayo diha sa Ginoo. Unang-una ani ko sa negative side. May mga istorya sa Bible igsoon si David ug si Akan. Kini si David atong panahon na sa ilang kultura ang hari musulong din na og gubat, mo din maguna sa gubat. Pero then, story sa Bible sa 2 Samuel, ingon sa dito nga, sa time nga ting sulong igsoon, si David nagpahulay ra. Wapog ko gastadi ko nung nagpahulay ra siya, but nagpahulay siya, pero samtang atong panahon na nagkigubat ang iyang katawhan. May mata sa siyang kabuntagon niya, pagbliklik niya sa buntag, ay, guwapa kang babae, siksi kayo. Siksi nga tiki. Naligo dito niya, gahubo tanan niya, kupahaman yung bihana. Unya tungod kay grabe ang iyang desire sa bang babae yang gipakuha kay hari man siya, pwede niya mabuot yang tanan niyang gusto. Nya tungod kay nabuntis man si Bathsheba. Didto gitago-taguan niya ang iyang sala. Kay ang usa ka sala maghatod nimo sa kaduhang sala para tabunan nimo ang imong original nga sala. Mao na siya. Once ka magbuot kitag sala, one sin will lead you to another sin to cover up the original sin. Mas si David, tungod kinakasala siya, ang iyang gitago-taguan ang iyang nabuntis nga si Bathsheba, hangtod nga gipapatay niya ang iyang bana para maangkon niya si Bathsheba. Pero tungod kay nagtanom man siya og pagpakasala, niabot ang time, gi-confront siya ni Nathan. Gibadlong si David, dapat kang ngay pasaylo si Ginoo mo talikod. Pero human adto na ay silot na ay tunglong nga gihatag ni David. Nga na espada kuno nga dili mo biya sa inyo nga panimalay. Human adto igsoon dimalas na kung sa term pa sa kalibutanon ang kinabuhi ni David nga naman tungod kay nagtanom siya sala sa iyang kinabuhi. Gamay ra tong sala pero grabing dilubyo na ang miabot. Mubasa ka ng istorya. Grabing pagkamalas ni David nga naman nagtanom siya sala igsoon. Manaming ani siya og pag-antos. Dili lang siya kundi ang iyang pamilya. Si Akan sa Joshua atong panahon na mingsulong sila sa Ai nga ilang kontra lugar sa Ai. Unya natinga si Joshua kay nganong napildi man sila nga nanay na naaman nila ang presensya sa Ginoo. Naaman si Lord silang kinabuhi. Pero ingon si Lord na ay nakasala ninyo. Muto nagripa sila igsoon ilang gi kuano kinsay nakasala nasakpan ang pamilya ni Benjamin bato unya si Akan ang mao nga nagtago. Kaya nga man si Lord, tanan nga inyong nakuha atong dapita, dapat inyong dili ninyo tipigon, dili ninyo inyoon ihatag sa Ginoo. Pero si Akan
nagtanom siya sa ilang panimalay og mga butang nga bililhon para niya og dili ganahan si Lord. Human adto nasakpan si Akan, gibato siya og ang iyang panimalay. Tanawa igsoon, tungod kay nagtago si Akan og mga butang nga dili ganahan ang Ginoo, namatay siya og bisan gani ang iyang panimalay. Muna nga igsoon sa kinabuhi, igsoon unsa ato makatuna, number 1, kining sala maghatag nimong kaulawan. Ingon ang Proverbs 18 verse 3, ang sala og kaulawan dili gid magbulag. Pag magbuhat og sala, expect jud nga ibutyag na sa Ginoo niya kining sala nga imong gibutyag sa Dios, pagkaulaw gyud ang resulta ni ana. Sayon bang maulawan dili? Dili. Ang imong dungog mawala, ang imo ang gibuhat. Kumantay mo ng mga tao karon pag bisan pag unsa kadagan ang sa imong mayong nabuhat, pag magbuhat nagamay ra kayo, mawala ang tanang mayong imong gibuhat. Wala kung example puti ni akong gisuot, bisag mansa lang gamay, unsa mo makita? Ang mansa, di ba? Bali po ni ko nang bulingan imbis kay mo antog gi spram. Di ba mag-focus ka sa gamayng sala, gamayng buling, pero ibaw nga daghan kay puti sa imong palibot, ingana ang tao. Mo na nga igsoon gitudloan ta sa Ginoo nga iyon ang Corinthians nga ang sala nga nabuhat sa mga tao kaniadto, mao na siya instrumento nga gamiton sa Dios para kita pod mahilikay sa mga nabuhat nila. Amen mga igsoon. Mo na nga sa atong kinabuhi kining sala maghatag kaulawan nya kining sala daghan jud ang maapektuhan. Hinumduman na to nga pag mabuhat tag sayop, dili lang ikaw ang maapektuhan kung dili ang tanang membro sa imong panimalay. Just like ni David ug ni Akan igsoon. Amen? Mahinumdumi pag magbuhat tag sala, hinumdumi una maghatag jud ni kaulawa nya daghan na bang maapektuhan ani. Unang sa atong kinabuhi igsoon, magtanom jud ta og pagkamaayo atubangan sa Dios. Kaya atubangan sa Ginoo, di ta pwedeng makailad. Sa mo tapad be, di ka pwedeng makailad sa Ginoo. Hapit ako human, ano sa positive side? Muhatag lang kong example si Apostle Paul o kini si Jesus. Kung nakibaw mo sa ilang ginabuhat, kini mga apostoles o kini si Jesus, kada adlaw sa iyong buntag mag-ampo ni si Jesus, unya humag-ampo niya sulod sa alas 3 tama alas 7, mag-ministry na ni siya, mag-ayog mga masakiton, unya magwali sa maayong balita. Sige na niya balik-balik for 3 years. Pila ka years? Tulo ka tuig si Jesus, mao'y iyang ginahimo balik-balik, bahalag kapoy, balag hago, bahalag stressful, nga naman kahibaw siya nga iyang gibuhat na ay kaayuhan sa umaabot. Nag-suffer siya karon, but kahibaw siya nga iyang gisuffer ngadto sa cross, mag-enjoy ang mga tao nga motuon niya. Amen. Mo nagsalamat sa Ginoo mga igsoon, sa Ginoong Hesus nga naman siya una ang nag-antos sa kalibutan, nagwali siya, nag-ayo siya, nagpalansang siya sa cross, balag sakit, balag kapoy, ingon pagani sa Lord, kuhaan pag-antos nako, pero not my will be done, but yours be done in my life. Mo nang bahalag sakit, bahalag gikastigo siya, giluwa-luwaan siya, kay nakaibaw siya nga iyang pagpalansang sa cross, ang tanang mutubo dawat niya may kinabuhing walay katapusan. Mo nang igsoon, salamat po sa mga ginikanan, sa atong mga ginikanan, sa mga kaluluhan pa diya nga nag-antos, nga wala tani abot sa atong estado karon kung wala sila. Salamat sa mga pastor nga nagwali nato sa maayong balita kay kung wala sila wala po ta karon. Salamat po sa mga pastor kay kung wala sila wala po ko diri karon. Amen. Mo nang dagang salamat gyud sa mga tao nga nagkugi pagwali pagpagamit sa Ginoo igsoon gatungod nila nakaani ta sa mga bunga nga ilang gitanom kaniadto. Pangabutan ng karon di bahalag dahil mo bas nako sa social media nagwali jud ko kay kahibaw ko igsoon nga daghan kay mga tao nag-need og Jesus sa kinabuhi. Bahalag dili ko maayong muwali, bahalang dili ko makapanglibot na nagwali, bahalag dili makahilak na mga tao. Basta kaya kung punto igsoon mawali ang pulong sa Ginoo nga nagkinahanglan sa mga tao nining panahona. Kadagan sa mga tao karon sa social media na lang gasig babad. Amen. Magdaghan na biyang mo post ako mo comment pa pastor. Salamat gid kaayo kay na feel jud nako ang presensya sa Ginoo pag magwali ka. Sa TikTok na lahat. Balag usa lang ni mga muhart ay mo comment ka salamat amen. Balag gamay lang kay dili man ingon gud nga panaghanay masuya ko suban nga grabe daghan nila labong ni ako maay pani ako ning gipunog maayo dili mo guningan ang punto nato basta balag usa lang. Balag usa lang makadungog mutalikod sa sala mawala ang depression mawala ang anxiety tungod kay nay sa paglaom nga dunggan.
diha sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ang tanan ba nay ba? Tanan ba nay mga mata? Sulti na. Munang igsoon, bahala gamay, bahala gi-repost na nimo ang imong gipangpasa or maawa ko matubang sa camera, bisan pag isulti ra nimo sa imong baba or kana ang imo ang background kay mga nature lang, basta kay makawali ka. Daghan ang mga tao igsoon ang ma-bless ni ana tungod nimo. Si Pastor Jonas ingon sa nako, Pastor, bahala na og gamay ray maminaw. Balag wa kay subscriber daghan, balag usa lang maminaw sa imong usa ka walihan. Tako na ng kalipay Ginoo mo na ako, bahala bitaw. Wali jud ko nya post jud ko ngano man, I believe nga daghan sa mga tao nag-need sa kamatuoran. Mo nang akong gipangtanom, atong gipangtanom sa social media o sinasa man na nagtuo ko nga mag-ani gitag mga bunga niini someday igsoon. Amen. Unsa man tumakatunan sa pagbuhat og maayo, number 1 ang pag-antos para sa maayo ug maghatag og kalipay. Tanan imong gitanom sa pagkamaayo, kalipay gyud ang resulta niina. Ikaduha, kining pagtanom sa maayo maghatag og kaayuhan usab sa uban. I believe ang mga Christian dili hakog. Inay imong tapat dili hakog no. Tubaga pud o dili. Kini mga Christian igsoon di kita hakog, dili mapasabot nga mohatag kag kwarta. Kanang mo share ka sa gugma sa Ginoo, mao man ni pamaagi nga kitang Christian dapat tang mo share niya nang. Ano man, ingon ang Galatians 6 verse 9 to 10. Tanawag ingon diha ha. Galatians 6:9 to 10 ingon ang pulong sa Ginoo. Busa dili kita magtinapulan sa pagbuhat og maayo. Kay kon magmadasigon kita, moabot ang panahon nga makaani gayud kita sa mga bunga niini. Busa samtang may kahigayonan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang mga tawo, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Hangatan ni Pastor. Yes, kay bao kung ni panahon nga tapulan gid ta. But ingon si Lord, kung kita sa una di pa ta Kristiyan, tapulan ta mubuhat og maayo, o nya dasig ta pagbuhat og sala og dautan, pero gidasig ta sa Ginoo karon nga magbuhat og maayo igsoon, ngano man naay bunga, naay reward someday nga ihatag si Lord, dili man lang sa kalibutan kun dili na po ihatag si Lord nga reward ngadto sa langit. Unsa pa nakagamay ang imong gibuhat sa kalibutan, dako ng kalipay sa Ginoo. Muna ang akong gidasig ninyo, tanan nga makadungog ani nga tingog, proud si Lord nimo. Unsa kagamay ang imong gibuhat sa kalibutan, nag-eskwela man kag tarong, nagtrabaho man kag gamay ra imong sweldo, nagsige ra kag simba diha, maminaw lang kasawali ni pastor, magmuhatag kag para sa Dios, para simbahan sa Ginoo, magmasa ka diha, magsiminto ka, bisa pag unsa nakagamay basta kay maayo ang imong gibuhat, proud si Lord nimo. Og igsoon, sultian ka nako, ayaw paminaw sa sulti sa uban, nganuman unsa pa nakagamay ang imong gibuhat, nalipay ang Dios imong kinabuhi. O bisag unsa nakagamay igsoon, wa man kay madunggan sa uban nga maayong butang nga madunggan nimo, but sultian ka nako, proud si Lord nimo. Nagugma si Lord sa imong kinabuhi, nalipay kayo si Lord sa imo agi, gugma kaniya pag-ayo igsoon. Unya si Lord nagtaktak sa imo sa panahon nga nakay mga maayong butang para sa Ginoo. Amen. Ina si mong self back, I love you self. Okay, basta kunya og di ka kadungog sa uban, isulti mo kagulingon. Mutubang nga sa amin, gwapaha jud nimo eh. Proud jud ko nimo kay daghan kang nahimo sa ginabuhi. Ayaw ka tuo igsoon na ingon sa yawa nga wa kay nahimo na kay nahimo eh. Ko pa kay nahimo. Wa kay nahimo. Nako kay kag nahimo sa kinabuhi. Mo na nga usahay kami sa akong asawa, dili mi makadungog og mga mayong butang gikan sa tao, kami na magdasiganay sa usag-usa. I love you. Ana good. Kapaha jud akong asawa. Wa jud makalupig. Sa kana lang nga butang dasiga yung kahulingon ba nga mo inyong isulti ka puno sa inyong kauban sa or sa inyong kaugalingon. Kaya si David unsa man ka? Ingon si David sa salmo nga, "Stoy, dasig ba? Maayo kay Ginoo si imong kinabuhi." Mo na nga igsoon, way makadungog, di ka kadungog og dasig sa uban, dasiga imong kaugalingon. Kaya lagi mo na. Ria Jane, kaya ni Maria Jane. Operahan lagi ka, maayo lagi ka. Napay tano ang Ginoo si imong kinabuhi, or sometimes igsoon pwedeng dasigon nimo imong kauban sa simbahan. Mao tinang natin mga kanang discipleship group. Ano man anang panahon na dasiga ang imong uban. Nay uban ko nga
Amo kay kadasig pastor kay murag mas daghan pa mo experience ako. Bahala kung say, bahala og si pastor mura og dili na dapat dasigon eh. Sayop mo. Ibsa na pastor dapat dasigon eh. Amen. Mo na bisag unsay imong ikadasig bahala nakadungog si pastor ana dasiga siya pastor gwapo lagi kayo no. Nakagwapo lagi ka. Madasig ba ito? Grabe din no. Yo di pa kagwapo di ka maminyo. Mo di ba? Nga na nagasimple ang kinabuhi kaya ako sa una discourage ko sa unaong niwang itong mo daghang bubo sa naong dakong ilong kuno ko. Basta makita ko sa unaong sa una pero sa grasya sa Ginoo nakabasawa gwapa kayo. Ayan na naman ang kinabuhi, God. Basta na kay Dios sa kinabuhi, siya mag-usab din mo sa sulod una, human usbon ka na hinahinay sa gawas. Apa ang asawa, di ko mahinganig porma. Dagan siya ka-comment, sa pa ni mong naw, ituman naman ka, pagkuhan nga ni. So, ni buhok ni mong mura mong kag-pulis, di man ka-pulis. Yan ni mong buhok. Si mang suot ni mo. Putaraw nga ni mong suot. Kaysa kinabuhi, igsoon, tabanganay, tagdasi sa usa-usa. Amen? Yung utak kahibaw ka ng tapad, di mo karon gusto na nang mo unbox building. Salamat sa Ginoo kay naagi gigunita niya nga mga saad sa Dios na aka nga dasig niya mo nang dasiganay ta uban sa grasya sa Ginoo kay man siya nga di ka magtinapulan ilabi na sa pagbuhat og maayo ngadto sa matanang tao ug ngadto sa atong mga iksig ka magtotoo mga igsoon. Amen. Last verse na gid mahuman ta Matthew 16 24 to 26. Asa Christian mao dinhi dapat natong batunan igsoon. Bahalag kapoy mga lagad sa Ginoo, bahalag dagag problema, bahalag dagag pagsulay mo na itong hinumduman. Matthew 16 24 ngadto sa 26 unya human ani mahuman ta igsoon. Matthew 16:24 unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an kun ang usa ka tawo buot mahimong akong tinun-an kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon pas-anon niya ang iyang cross og musunod ka nako kay ang gustong maluwas sa iyang kaugalingon kinabuhi mawad-an hinuon niini apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod ka nako makabaton niini. Hangad sa ni pastor ingon si Lord ang tanan nga gusto nako mahimong disciple must deny themselves, take up their cross daily and follow me. Kining kinabuhi Kristohanon lisod gini siya kaayo nga naman daghan kay kag responsibilidad sa kinabuhi imong pamilya, imong kaugalingon, pagtrabaho, daghan pag-utang sa kinabuhi, daghan pag-responsibilidad, daghan pang problema sa pamilya, daghan problema sa nasod o sa tibuok kinabuhi nimo nasikad problema. Para sa Christian dapat kunutang mag-antos sa kanunay nga naman kining Kristohanon dili lalim pero salamat sa Ginoo kay mag-uban siya sa tong kinabuhi igsoon. Amen. Imong i-deny imong kaugalingon kanang unsa imong gusto imong i-baliwala i-take up imong cross dapat naa kay pas-unon nga mga kabuhaton sa kinabuhi og mosunod ka sa Ginoo. Ang pagsunod sa Ginoong Hesus dili lalim. Daghang mo biay nimo, daghang mo lutos nimo, daghang kag problema sa kinabuhi ko akibaw asa nay pagkaon sa ambot nga mga adlaw apan salamat sa Ginoo igsoon kay tanan natong gibuhat ibabaw sa kalibutan para sa Ginoo. Dili mo labayng kawang igsoon. Dili gid sayang imong pagsimba. Dili sayang imong pangalagad sa Ginoo nganuman sa akong ginabalik-balik ang kinabuhi sa kalibutan mo po lamang. Manang mas maayo nang nagbuhat kag maayo kung mamatay ka kay sure kang sa langit ka kaysa anang tilaw-tilaw ka sala mamatay ka sa kalibutan wa kay sure kung kauban ka sa Ginoo sa langit igsoon. Amen. Magantos ta sa paglikay sa sala, magantos ta sa pagbuhat og maayo, magantos ta sa tanong ginabuhat igsoon. Nganuman bahalag mag-suffer ka now but mag-enjoy ka later diha sa Ginoo. Amen. Kaysa anang mag-suffer, mag-enjoy ka karon pero mag-suffer ka sa maabot. Manang dili ta magpadala sa atong emosyon, dili ta magpadala sa atong gibati sa kalipay karon. Malang mag-antos ta kay nganuman sa kinabuhi igsoon dapat nang kaybaw mo kontrol sa tanang butangan na gusto nato. Kay gusto ni Lord nga magmalipayon ta atubangan sa Dios umabot nga mga panahon. Amen. Atong idukot ang mga ulo igsoon pinto mga mata magampot ta. Hinumdumi igsoon nga sa kinabuhi, yes daghang tang nabuhat nga dili maayo. Kalimti na to. Bahalang magdahabahala og daghang tao ang mo pahinumdom nato sa mga sayop, kalimti na to. Sayang atong kinabuhi kung sige taglantaw sa mga kagahapon. Sayang atong mga kinabuhi kung sige tag dumdum sa atong mga sayop kaniadto. Forget all those things mga igsoon.